Welcome to my vlog. And vlog, welcome to my guys. Nataron dire sa IT Park, surusuroy. Oh. At ang aske building dire. Nataron dire sa TP. Oh, sus, kasos mga building. Atos to at angkals manok raman Dire tagas kayo oh. Kat-kat ka to na. Surusuroy taron dire oh. Sus, pagkainita. Hindi kayo sound sa'yo. Ano itong trabaho nila? Balik na tayo sa itong destination. Ikanta diri sa Teleperformance. Saan diri malalang mananap. At uli na ta uli kay murag manaman tayo sa atong yadto. Oops, time sa okay, come on, let's go. Sinita eh. Grabe kainit sa panahon. Tang-tang man ako. Ano? Tang-tang man akong bayna. Bayna akong tang-tang. Tang sa kadiri. Masang igot kay tang-tang bayna da. Sus. Taron dire sa kuana, dire sa Ayala Malls, IT Park, Central Block. Oh. Let's go. Kanang motor guys oh. Buwad na sa init. Sus. Nindot yaw. Sige ni maglimpyo sa imong motor ba, manhiman, parking dire, buwad na sa init na. Sari lang. Kaya sa kuana Ayala Mall. Sa IT Park. So, layo pataglakawan na patunahan Layo pataglakaw balag init. Yeah. Let's go. Yeah, mani popcorn. Ayan bitaw, nani na manuroy tagtaho ba. Suru-suru daan. Mingawan. Terus farmasi. Kapoy mo Napang sa gamay. Ngita. Diri lang sa takutom guys ha. Salamat kayo yung tanan. Mga series Masa paking sa kag series dia. Kay tag series. Sige. Let's go. Diri lang takutom. Bye bye.